kagusok, ako passenger ko man ngayon og kwarta. Di ba manalo ko kwarta? Ako kwarta. Pila pa ka doon. Sige, asa pa kasi mo pila pa ka doon? 50. Ikaw man pa doon, 50. Atagan ng kuwan, 1,000 masugot ka. Sige, 1,000 no? Sure ka. Sure 1,000. Guys, atatagan sila 1,000 pesos. Gikan ni kagusok ng kwarta. Gusto ka dako? Dako na kwarta gusto ka? 20 lagi dyan. Dako na kwarta? 20 lagi ali. Guys, dako na kwarta dyan gusto. 20 lagi. Kaya sa mangkaw? Luna. Ang ado sa ako ng kuha 50. Ako taga sila 1,000 kay kaluoy sa. Ha? Tinuod ang ako. Lagi, ako yung nag-joke yun. Nag-joke na daw. Guys, ato lang taon ko nag-joke bago. Ako sa taga na 1,000 pesos guys. Pinta ka dako ni kagusok ng kwarta sa kalibaw kaya tag sa Eza. First time sa kaysa ako, first time nakita sa content. Ako katagan si Queen 1,000 no? 1,000. Lagi 20 lagi. Guys, 1,000 no, may pirma pa na ah. May pirma pa ni kagusok. Okay mga 1,000. Ay mga na 1,000 no. Ampingin na. 1,000 na dako na. Dili to magisilin. Pusa na si Jacket, di na ka makalit kita ito na 1,000 sa imong kinabuhi. Yan. Pasalamat di kagusok. Salamat. Yan mga kagusok ko. Pinta ka dako na kwarta o. Sa Jacket kinabuhi nagkadawas sa first time mo 1,000 pesos. Dahil pa mga back up.